Karon magpadayon ta sa ato ang serye nga giuluhan og balik sa sukaranan. Kining maong titulo o title niini mismo giingon nga mibalik kita sa sukaranan sa sinugdanan o pundasyon sa ato ang pagtuo. Kinahanglan kita nga mubalik kita sa pundasyon aron kita makapadayon sa pagpuyo diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Daghan kitang mga topic maigsuon nga gisgutan sa mga nangaging Domingo. Ang una nato nahisgutan ang mahitungod sa Biblia, no? Duha ka bahin. Ang ikaduha mao ang kinsa ang Dios o kay ikatulo kinsa si Hesus. O karon atong hisgutan karon ang mahitungod sa balaang espiritu, ang ikatulo nga persona sa Trinidad, no? So mao ni ato ang topic karon. Ang title nini ang balaang espiritu. So akong gihangyo sa dili pa ta basa sa mga atong pagtulunan, atong basahon ang pinaka-importante nga mensahe din mo ang pulong sa Dios. Akong gihangyo ang kongregasyon, pwede ta manindog kadiyot agig pagtahod o pagtamot sa pagbasa nato sa pulong sa balang pulong sa Dios. Ato kining gikautlo mga igsuon diha sa taga Efeso 1 kapitulo 1 bersikulo 13 ngadto sa 14. So atong dunganan pagbasa mga igsuon duha ra ni ka bersikulo. So bersikulo 13 nag-ingon, pinaagi kaniya kamo usab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita mahitungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya. Gipatikan pinaagi sa gisaad nga Espiritu Santo. Siya mao ang pagpasalig sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa himaya sa Dios. Magampo ta mga igsoon ato iduko atong mga ulo. Langitong Amahan, salamat Ginoo Dios nga ikaw gayud Ginoo sa kanunay Ginoo Lord God nagtan-aw naglantaw Ginoo sa imong mga katawhan. Salamat ining dakong pribilehiyo Lord nga imo na usab kami gidala dinhi nining maong iglesia Lord God nga aron kami magkakatapok, maga-fellowship ug magatuon sa imong balaan nga pulong. Nagampo lamang kami Ginoo nga pinagi sa imong balaang espiritu nga magpataliwala kanamo, makakutlo kami mga pagtulon-an gikan kanimo. Ug nagampo ako Lord nga himo lamang ako nga instrumento nini aron pagpadayag Ginoo Lord God ug pagsibya nini sa imong mga katawhan dinhi nining maong iglesia. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, pinagi lamang sa grasya nga amo kining nahimo Ginoo. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So, na ako'y sulti ninyo, i-suggest ninyo, panalitan, no? Ato ning buhaton, panalitan, magpiyong ang inyong mga mata, no? Siyempre, kung magpiyong gani ang atong mga mata, ang atong hununa, gadagan na siya. So, maghisgot ko, panalitan, nagpiyong inyong mga mata, maghisgot ko, bahin sa Dios nga Amahan. Unsa may musantop sa atong huna-huna o sa inyong huna-huna? Unsa may inyong mapicture? Pagingon nato nga, God the Father o Dios Amahan. Naagi tayo mo na, okay. Makaingon kita usahay no nga, mahulagway siguro ninyo nga siya naglingkod dito sa trono, sa iyang gingharian, dito sa langit, ay mahimayaon niya nga trono. No, mao ni atong mahulagway sa Dios nga Amahan. Gipalibutan siya sa mga anghel, nindot kayo ang iyaha nga kahimtang palibot tungod kay siya man ang Dios nga Amahan. Pero kung moingon ko, maghisgot kita, bahin ni Jesus, ang anak. So, unsa may inyong mahuna-huna, unsa may inyong mapicture ni Jesus Christ. So, unsa makauna-huna siguro ta nga, sayon na ni, kay mao man among siging gitapik si Jesus, no? Siguro among mapicture nga si Jesus, naglakaw dito sa abugon nga daan, nagsangyaw sa iyahang mga disipulo, nagsangyaw sa mga katawhan may tungod sa maayong balita. O kaha si Jesus, mapicture nato sa atong una-una, mahulagway nato nga siya usa ka panday. No? So magkayon ta, sayon ra kayo. Ang Dios Amahan to sa langit, si Jesucristo nasa yuta, nasa kalibutan, nagsangyaw sa pulong. Ug moingon kog maghisgot na usab kita mahitungod sa balaang espiritu. Unsa may musantop sa inyong hunahuna? Maglisod ta, di ba? Dili ta maka-explain. No? Tingali makaingon ta nga dili lisod ihulagway si Jesus, pero ug moingon ta sa balaang espiritu, ang musantop sa atong hunahuna, makaingon kita nga, unsa man na siya, unsa una ko, pag-picture gid siya. Maglisod ta, no? Pero ang Biblia naghatag ka nato og pipila ka description. Pandisod kini kayo i-describe nato.
Di kita makadescribe. Ang kasulatan nagulagway kaniya nga sama siya sa hangin. So lisod kayo no, hangin no. Si hangin. Di ra ba ta kakita gid sa hangin. So di kita ka-picture ana nga siya tao, no? Unya usa gi-picture usab ni siya nga usa ka lana, oil. Or usa siya ka salampati. Mao man ni siya nga katong pagbunyag ni Jesus Christ ni Juan Bautista nga pagkawas niya sa tubig, dunay usa ka salampati nga gikan sa langit nga mitugdon sa iyang abaga nga mao ang balang espiritu. Unya ang nagsunod ang pulong sa Dios nga Amahan, nagingon siya nga kini mao akong hinigugmang anak. So makita nato nga lahi gyud ang ato ang pagpicture sa balaang espiritu. Ang Biblia nagtudlo kanato nga sama sa Dios Amahan ug sama sa Dios nga anak ang balaang espiritu, Dios usab ngano man. Tungod kay siya ang ikatulo nga persona sa Trinidad. Aduna tay tulo ka persona sa Trinidad nya usa lamang ka Dios. Kung magisigot kita og Amahan, anak ug anak, atong mahulagway nga sila mga tao mingon nga Amahan ug anak. So namtay Amahan, namtay mga anak kitang Amahan, no? So makaingon ta og Amahan ug anak ato ding masud sa hunana nga tao na siya. No? Pero maghisgot gani bahin sa espiritu, dili kita makaunahuna og tao. Di maginawengon nato nga tao. Pero atong hunahon kita tao na espiritu, no? Pero ang balaang espiritu ato ginang mahuna-huna usahay moingon ta nga dili na siya tao. Pero atong tanahon. Sama ang pelikula sa Star Wars, siguro kaning mga batan-o, no? Bisag ang mga edad-edad na. Naghatag ni natog idea nga usa ka misteryoso nga puwersa nga kinanglanon nga gamiton sa mga tao aron masinati ang espirituhanong gahom. Mao imagine nato na nga mao natong gigamit ang Star Wars. Igo dayon no, naa daghang mga himo kang gamanan, no? Makita nato dili kita mahibulong mga igsoon nga sama og ingon ini ang pagtan-aw sa balaang espiritu sa mga Kristohanon nga wala gyud masayod sa ilahang Biblia. O ibutang tampo nga wala gyud sila magtuon gyud og klaro sa ilahang Biblia. Nga wala gyud sila nila masinati kung unsa gayud ang balaan nga espiritu. Kita nasayod naman tani ini, no? Samtang dili siya makita, gamhanan siya. Di siya makita pero powerful siya. Siya usa ka tawo. Tungod kay siya ikatulo nga tawo sa persona sa Trinidad. Dili lamang siya usa ka puwersa. Dili siya usa ka force nga atong hunaon. Dili siya usa ka butang nga ordinaryo, kundi usa siya sa ikatulo ka persona sa Trinidad. Kung mahinumdum mo sa miagi nga seksyon nagisgot kita dinhi mga igsoon mahitungod sa Trinidad, no? Atong gisundan ini. Dunay nagisgot nini sa atong pagtuon karon mahitungod sa balang espiritu, adunay duha ka aspeto nga atong tan-awon. So una, ang ministeryo sa balang espiritu alang sa magtotoo. Alang. Sa atong pagsugod nini atong tan-awon ang gamay nga background nga makatabang nato kung unsay gitudlo sa Biblia mahitungod sa pagpamuhat sa balang espiritu. O kinahanglan nga atong masabtan nga sa daang tugon, Old Testament, no? Sa daang tugon mikunsad sa tao, sa mga tao sa lain-lain nga panahon ang balaang espiritu, no? Sa specific gayud nga katuyuan. Sa lain-lain nga panahon ni kunsad. Kung imong basahon ang bahin sa mga panahon nga ang balaang espiritu nagpakita sa daang tugon, wala gayud siya magpuyo bisan kinsa nga permanente. So mao na ang diferensya, mao na ito makita nga sa daang tugon ang balaang espiritu mikunsad sa tao apan dili siya magpuyo nga permanente. Unsaon man nato napagkahibaw? Pananglitan ang balang espiritu mikunsad kang Haring Saul. Kung kamo familiar mo sa 1 Samuel 11:16, no? Mikunsad siya sa Samuel 16:14. Sa daang tugon sa wala pa mo ni Jesus dinhi sa yuta ang balang espiritu anaa na sa kalibutan. Apan wala siya magpuyo nga permanente sa kinabuhi sa mga magtotoo. Sa ato pa sa daang tugon na ang balang espiritu muhawa sa tao. Dili siya magpermanente og puyo. Ang tanan na usab pag abot sa bag-ong tugon. So atong paminaw unsay gisulti ni Ginoong Hesus
Sa Juan 14:16-17 nag-ingon siya, Ako mga muyo sa amahan, ug kamo iyang hatagan, ug lain nga man lalaban, ug mag-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran, nga ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya o makaila kaniya. Kamo nakaila kaniya kay siya nagpuyo man uban kaninyo ug manaa usab sa sulod ninyo. Sa ato pa sa bag-ong tugon, ang balaang espiritu nagpuyo sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing nga permanente. Dili na ma-applyan og ejectment. Nagpuyo na siya diha sa inyong kasing-kasing nga permanente. Naara gyud ninyo kung unsaon ninyo pagsanong, no? So atong mabasa usab ang mahitungod sa katumanan niini sa usa ka labing importante nga panghitabo human sa pagkayab ni Hesus. Atong basahon sa mga buhat 2:1-4 nag-ingon dinhi. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit dihay tingog gikan sa langit nga sama sa huros sa kusog nga hangin ug milukop sa tibuok balay, diin dito sila naglingkod. Unya dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo ang naapod-apod sa ug diha sa ibabaw sa matag usa kanila, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo o misugod pagsulti sa laing mga pinulungan sumala sa gipalitok kanila sa Espiritu. So ato makita dinhi, naingon dinhi nga dunay tingog gikan sa langit sama sa huros nga kusog nga unsa? Hangin. Nya ato sam niingon dinhi nga dihay may pakita kanila nga dila nga daw kalayo, no? Nagapod-apod sa matag usa ug ang tanan napuno sa balaang sa Espiritu Santo nga misulod kanila. So mahulagway nato or mahulagway ba ninyo? Gisiguro sa Dios nga walay makalimot na ng adlaw. Doon na siya gipakita aron dili gud makalimot ang mga katawan. Adunay pangutana ba? Kinahanglan ba nga kita adunay usa ka sinatian? Kinahanglan ba nga mahibalo kita doon na tay kasinatian susama sa buhat dos bahin sa pagpuno sa balang espiritu? Karong panahon na. Kinahanglan ba makasinati tas ilang nasinati? Dili kinahanglan nga kung unsa ilang nasinati nga maka-experience ta sa balang espiritu, dili kinahanglan nga mususama sa ila kay ang pagbuhat o pagpamuhat sa balang espiritu lahi sa atong kinabuhi, no? Katong una mga disipulo sa ibabaw sa lawak adunay talagsaon nga kasinatian, kato sila mga disipulo man to ni Hesukristo. Samtang ang balang espiritu mipuyo sa mga magtotoo sa unang higayon sa adlaw sa Pentecostes. Mao to ang pagpuyo sa balang espiritu apan ang kamatuoran nga lahi ang atong kasinatian, kinahanglan dili maglimit sa atong pagdahom nga malaang espiritu mulihok sa ato ang kinabuhi. Ang gipasabot nini nga dili susama ang ato ang ma-experience dito kay og maghuwat nga susama atong masinati sa ilang nasinati, dili gyud nato masinati nga naa na day ang balang espiritu sa atong kinabuhi. So dili nato ilimit, no? Sa pagkatinuod, ang atong kasagaran nga gibuhat mao ang paglimit sa espiritu. No grown gud na siya atong musupak gyud ta, no? Kay nahibalo kita nga nanata sa diyang nidawat kani Ginoong Hesukristo nga mahimong Dios personal nga manluwas imong kinabuhi, automatic na gipatikan ka, gipakunsad ang balang espiritu diha sa imong kasing-kasing nga mao'y nagpatik kanimo nga mahimo kang mailhan nga anak sa Dios. So permanente na mga igsuon, nagsilyo na sa mga Kristohanon. So adunay duha ka extreme, no? Kung giunsa nato paglimit ang balang espiritu, dunay giunsa nato. Usahay mo ingon ta nga ang espiritu dili makahimo nining paggiya. Pananglitan adunay bahin sa mga Kristiyanismo nga nag-ingon nga ang milagroso nga pagpangayo sa balang espiritu dili na mahitabo karon, gipasabot sa una. So nangayo ang balang espiritu, limitahan nato ang gahom sa balang espiritu, mingon ta sa una rato, di na pwede karon. Ingon ni ana usay ato ang buhaton o bation nga atong gilimit ang mga paglihok o pagpamuhat sa balang espiritu. Dako kining bakak, dili na tinuod. Kisay nag-ingon nga dili buhaton sa Dios, wala gyud na mag-ingon sa Biblia. Dili na mo makita sa Biblia nga ang buhat sa una mo'y buhaton karon, ug dili na mo'y buhaton karon, dili na mao. So mao na extreme na to, no, nga mabuhat sa tao. Ang balaang espiritu ang ikaduha, ang balaang espiritu kinahanglan mobuhat nining pagiya. Kinahanglan nga mura na dag gusto ta nga kita na magbuot.
no? Ang uban nag-ingon nga ang mga Kristohanon kinahanglang magpakita sa samang kasinatian nga gihimo niadtong unang mga tinun-an sa buhat dos. Kung unsa kuno gipanghimo atong mga gikonsaran sa balang espiritu ni atong unang panahon, mao say buhaton sa mga Kristohanon karon. Kay kun dili walay espiritu nga nisulod sa ila. So dili kinahanglan, no? Wala kini gisulti sa Biblia, dili na kinahanglan nga karon panahon na naatay speaking, kita na speaking of tongues, no? Kana bang makuha na masuddan ka sa balang espiritu. Dili na kinahanglan kayo panalitan usay magunahon naman og dili gani ka mohimo ana walay balang espiritu nga nikunsad nimo. Dili na mao tungod kay ang balang espiritu magpanglihok sa iyang gusto diha sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Ang importante pangutana mao nga unsay gisulti sa Biblia may tungod sa pagpamuhat sa balang espiritu sa kinabuhi sa magtotoo. Mao na siya atong ipangutana. Ang tanawon ang upat ka specific nga pamaagi nga ang balaang espiritu magpanglihok matag magtotoo samtang magisgot mahitungod sa ministeryo sa balaang espiritu sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Una, ang balaan, hinumdum niyo, ang balaang espiritu nagapuyo sa mga Kristohanon. Mao ginay atong timan-an. Ang balaang espiritu anaa nagpuyo sa atong kasing-kasing sa inyong mga kasing-kasing. Matod pa sa taga Efeso 1, 13 o 14 sa atong gibasa, atong balikon, pinaagi kaniya kamo usab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita mahitungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya. Gipatikan pinaagi sa gisaan nga Espiritu Santo. Siya mao ang pasalig sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa himaya sa Dios. Sa Roma 8:11 nagingon nga kun mupuyo sa sulod ninyo ang espiritu niya nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay, maghatag usab og kinabuhi sa inyong may kamatayong lawas pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo diha kaninyo. Wala na moingon nga mupuyo diha kaninyo apan sa matagpulong giingon dinhi nga nagpuyo kaninyo nga anaa kaninyo. Sa ato pa naa na kaninyo apan ang ato lamang ang atong pagsugot kung unsa ang buhaton sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Nagisgot kini sa mga tawo nga bisanong sa ebanghelyo. Ang mayong balita nga si Jesucristo namatay bayad sa atong sala. Dili gyud kita malimot anak kay mao nay dako kayong panalangin, dako kayong gasa nga gihatag sa Dios diri kanato. Ang mudawat nini makadawat usab sa balang espiritu diha dayon. Dili unya, dili pa ugma sa diyang madawat ka ni Ginoong Hesus. Ang balang espiritu imong madawat diha dayon. So ingon ni ana ang atong kahimtang. Madawat nimo ang balang espiritu hangtod nga ang tinuod nga paghinulsol. Ang tinuod nga paghinulsol ug tinuod nga pagtuo sa pagdawat ni Ginoong Hesukristo mahitabo dayon kini mubati ka man ug wala. Kung naghinulsol ka sa imong mga sala, mahimo nga mo abot nimo ang balang espiritu, ma-feel man nimo, mabati man nimo o wala, tungod kay ikaw naginulsol ni dawat ni Ginoong Hesus, ang balaang espiritu musulod ka nimo bisan wala kay mga gibati, no? Gipasabot ana ka na bang dili nimo sense ka naa, pero automatic na siyang musulod. Nagingon dinhi, ang puloy-anan sa Dios anaa sa kasing-kasing sa magtotoo. Sumao na iyang puloy-anan, no? Ang Dios anaa bisan asa apan siya usab nagpuyo kanato. Naa siya bisag asa everywhere kay omnipresent man na siya apan at the same time nagpuyo usab na sa atong kasing-kasing. No? Tuwa na siya sa tanang lugar apan naa usab sa atong kasing-kasing. Mao na ang pinakanindot nato nga makita kung unsa gayod ka milagroso ug unsa ka dako ang gugma sa Dios diri kanato. Sa Juan 14 nag-ingon nga ang balang espiritu nagpabilin sulod kanato hangtod sa hangtod. So hangtod na gina sa hangtod, dili siya mugawas o musulod kanato sama sa nahitabo dito sa daang tugon. Kaya ang pagkunsad sa balang espiritu naay higayon tungod sa dunay usa ka purpose, mutungha mawagtang apan karon kamo naana kaninyo permanente. Bisag unsaon pa na inyo papahawa diha, mupuyo na siya dinha. Di na gina siya muhawa. No, timan-in ninyo tungod kay kamo gideclare ninyo inyong kinabuhi nga kamo mga Kristohanon, mga anak sa Dios. So anaa ninyo ang balaang espiritu. So atong basahon ang taga Roma 8:9 nag-ingon dinhi, apan kamo wala na diha sa unod
Kundili ana-ana sa Espiritu. Kung tinuod man nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo, ang wala mabaton sa Espiritu ni Kristo dili iyaha. So ang gipasabot nini kung wala niya kanato dinhi nga wala nagbaton og Espiritu ni Kristo o sa balaang Espiritu, dili ni iya ni Kristo. Sumao na nga usa man ni kapagpahinumdom nato. Basin nga kanang ingnon tang Christian, pero Christian lang, ngaan lang Christian. Kinahanglan gyud tinud anay gyud mga igsoon nga kamo hinumdumi ninyo nga ang balaang Espiritu anaa sa inyong kasing-kasing tungod kay gidawat ninyo sa Ginoong Hesus nga mahimo niyong Dios ug manulwas. Sa lain pagkasulti kung wala nimo ang balaang Espiritu dili ka Kristiyano. Mao ginay klaro, no? Dili ka Kristiyano kung wala nimo ang balaang Espiritu. Ang nagpalahi nga marka sa tinuod nga Kristohanon mao nga ang balaang Espiritu nagpuyo sulod kaninyo ug ang Espiritu nagpamatuod uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Ingon ni ana, mao na ang dako kayo nga kalainan, mao ni ang marka. So giunsa man nato paghibalo, mao ni pangutana. Giunsa man nato paghibalo nga ang magtotoo gipuy-an sa balaang espiritu. Mao na diha atong tanahon. Ang balaang espiritu, makita nato, nagbautismo sa mga Kristiyano. O ang balaang espiritu nagbautismo sa Kristiyano, no? Bautismo na siya. Adunay pagpanagsumpaki nini labi na pag-abot din ha moingon ka nga agip baptism of the Holy Spirit, daghan kay naglibog ana, daghan kay mosumpaki, daghan di moyon. Wala gayud untay debate kung kita nakasabot niini. Kung ato lang yun masabtan ang katuyoan sa Dios atong kinabuhi, wala na ni magsigig debate kung ano man ang naamay baptism of the Holy Spirit. Kinahanglan ba? So nahinumdum mo giyon sa ni Jesus ang buta. Ang uban iyang gihikap na ayo. Ang uban iyang giluwaan na ayo. Ang uban iyang gibutangan og lapok na ayo. So kung natong makita lain-lain ang pamaagi, bisan unsa pa ang ilang nasinati hinumdumin ninyo. Sa pag-ayo ni Jesus, bisag unsa pa ilang nasinati kinahanglan nga atong masayran nga ang gibasihan sa pagbautismo sa balaang espiritu dili sa unsa ang imong nasinati kundi ang pulong sa Dios. Ingon ni ana, dili kinahanglan nga makasinati ka og lain-lain kay basin unya magministry kag lapok bahin sa pag-ayo. Lisura ana, lain-lain ang ministry na say ministry sa pagtuto. Oh, saon na lang. Daghan na kayo mo igsoon usara na lain-lain ang pamaagi apan ang giingon dinhi balaang espiritu dili sa unsa ang imong nasinati kundi ang pulong sa Dios. So ani pag ipipila ka mga butang atong masabtan. Una, ang bautismo sa Espiritu Santo mao ang buhat sa pagbutang sa magtotoo ngadto sa lawas ni Kristo sa takna sa kaluwasan. Pagbutang, no? Atong tanaw dinhi, usa ka espiritu, usa ka lawas. Nahibaw mo unsa ning lawas? Dili ni atong lawas, kundi gining iglesia. Mao ni usa ka lawas, gibutang kita sa Dios dinhi ni Kristo diha sa usa ka lawas. So ang tanaw na to busa diha ang dili luwas nga tawo nagampo moingon siya Dios kaluy ako niangkon siya nga siya usa ka makasasala diha dayon mo epekto ang bautismo sa balaang espiritu. So aton tan-aw sa higayon nga kita moduol og mangayo og pasaylo sa atong mga sala, moduol ta mo repenta sa mga kasaypanan nga atong nahimo, mangayo ta kapasayloan sa Dios diha mulihok og maepekto ang pagbautismo sa balaang espiritu. Ang bautismo sa balaang espiritu mao ang hulagway sa atong pagkahiusa diha sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia. Mao ni ang aton ning hulagway pagkahiusa nato diha sa lawas ni Kristo dinhi sa iglesia. Kung kita makakita sa espirituhanong mata, kung doon na patay spiritual eyes atong makita nga sa higayon nga kita mahimo na nga magtotoo, kita diha dayon makig-uban sa mga magtotoo sa kalibutan. Isip usa ka bahin sa lawas ni Kristo. So mao kana ang bautismo sa balaang espiritu. Gihiusa kita dinhi sa usa ka lawas ni Kristo, sa usa ka lawas nga mao ang iglesia. So mao ni atong tan-aw ang sunod nga bersikulo, nag-ingon dinhi nga naay usa ka pulong nga atong makita nga gitagaan og gibugaton. Ningon dinhi mga taga Galacia 3:26-27 atong basahon. Nag-ingon dinhi
Kay diha kang Kristo Jesus, kamong tanan nahimo naman nga mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, nagsulob kang Kristo. Ang tanan nga kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, nagsulob kang Kristo. Di ba? Sa 1 Corinto 12:13 nag-ingon, kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan, mga Hudiyo o mga Grigo, mga ulipon o mga gawasnon, gibautismuhan ngadto sa usa ka lawas o kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. So ingon ni ana ang pagpanglihok sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Busa ang matang magtotoo makasinati sa bautismo sa balaang espiritu. Unya mga igsoon, isip mga magtotoo ni Kristo, kitang tanan adunay managsama nga sukod sa espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Dili na makaingon nga siya taas kayang gauge daghan sa Espiritu Santo, ako gamay. Dili na mga igsoon, kay kitang tanan pareho ra. Ingon dinhi nga sama lang, no? So sama ra gihapon ang ato ang usa ra ka espiritu ang anaa kanato. Kitang tanan adunay managsama nga sukod sa Espiritu Santo sa Dios sa atong kinabuhi. Walay ikaduhang klase, walay second class, walay third class, walay fourth class nga lungsuranon sa gingarian sa Dios. Dili gayon nato mahunahuna nga labaw ang Espiritu sa Dios nga naa kanato kaysa uban. Dili ina nato ibutang sa atong hunahuna nga kana labaw na siya, labaw ang ato kaysa ila tungod kay pareho ta tanan. No, gihimo ta nga usa diha sa lawas ni Kristo. So mao ni aduna tay universal nato ka kasinatian. Ingon dinhi, ang balaang espiritu nagsilyo sa mga magtotoo o nagsilyo sa magtotoo. So atong balikon ug basa ang episo aron atong makuha ang pagsilyo. Pinaagi kaniya kamuusab iyang sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita mahitungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya gipatikan pinaagi sa gisaad nga Espiritu Santo. Siya mao pasalig sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa himaya sa Dios. Kung hinumdum mo sa pagkayam ni Ginoong Hesus, ningon sa ay mo kabalaka kay padad-an ko kamo og laing magtatabang. Lain nga helper nga mao ang balaang espiritu. Mao na siya ang atoang pasalig o ang pasalig ni Ginoong Hesus kanato, siya mismo ang balaang espiritu. Example lang. Makakita ka siguro nga ang sobre ug sa unang panahon kanang mga sobre mga importante kay na doon na silyo, mura na siya wax nasa likod. So sa mga adlaw sa Biblia ang silyo dili kini usa lang ka dekorasyon. Ug tan-aw nimo nindot man kay na siya pagkakulit. Mingon ta dekorasyon na siya pero dili na dekorasyon lang. Kini masama sa usa ka padlak ug sa ato pa padlak na siya. Kung adunay mo abli sa sulat sa dili pa kini moabot sa destinasyon, dayag nga ang silyo buak gina siya. Mo bitaw na karon makakita ka sa mga produkto, do not accept, no? Kung seal unsa na siya? Oh, mao na siya og buak lang kuno siya. Ayaw niyo dawata, no? Sama na niini ang pagsilyo sa balang espiritu. Mao ni gigamit kini ni Pablo nga ilustrasyon nga ang balang espiritu nagsilyo kanato hangtod nga moabot kita sa atong destinasyon diin gigahin nato ang eternidad uban kaniya. Nahibalo mo unsay gipasabot ini nga magsilyo kanato hangtod moabot kita sa atong destinasyon? Unsa may atong destinasyon? We are all citizens in heaven. So yung nag-abot nato dito, nagsilyo na ang balang espiritu, hangtod nga moabot kamo didto. Unya na lang ko dito dungan ta. Moabot kamo didto, pinaagi sa pagsilyo sa balang espiritu dito sa eternidad uban kaniya. Kinsa man ni si kaniya? Uban sa Dios, uban ni Hesus. Unsa gayon ang gipasabot niini? Abton tanahon. Duha ka implikasyon. Ang pagsilyo nagpasabot sa pagpanag-iya. Di ba? Ug silyuhan gani ka nakahinumdum ko sa una kay ang akong amahan naman to kuan man to kanang naman to sa animal industry, siya man to'y dako dito sa south sa livestock. Mukuha gani og credential sa mga hayop. Silyuhan gina nila. Silyuhan ang credential. Unya na pag sila silyo sa baka aron may baw-an nila nga sila ang tag-iyan ini di na ginala makawat. Gawa siguro og ibalbakuha na wa na gitay mahimo na. No? Di naman man makita ang silyo. So pero buhi pa gani nakuha na nila makita ako ni sige. Ingon ana ang silyo no. Mao ni ang pagsilyo magpasabot sa panagiya. Sa panahon sa Biblia ang silyo sa matag tao adunay disenyo na siya design
nini nga talagsaon kayo, murag lahi-lahi, dili lang usa ka design. Daghan ang silyo sa usa ka dokumento, may usa ka garantiya nga kini original gayud. Kung doon ay dokumento nga ipadala sa unang panahon, o bisa gani karon, kung doon na gani silyo, moingon kita nga original na. Sama sa NSO, unsa na naron, di na iso ko na. Basta PSA, di ba? Og doon na kay transaksyon, either private or government, ang kinahanglan mangayo birth certificate, tan-aw na yun ang original ni, dili niya na. Imong birth certificate, tan-aw na, kapikapon na yun. Mga barangay clearance, tan-aw na yun. Mao na ang silyo, nagpamatuod na, nga kana siya original gayod. Og nagkahukom ang Dios nga markahan ang atong kinabuhi sa silyo sa iyang kaugalingong balaang espiritu. Wala gay mas damhanan og personal nga garantiya nga gihatag kanato sa Dios nga mao ang pagsilyo sa balaang espiritu sa matag usa kaninyo. Mao na pinakagamahanan nga og balaan nga silyo, no? Personal gyud kaayo nga giangkon kamo sa Dios nga iya nga mga katawhan. Ang silyo sa balaang espiritu nagpahayag nga kita dili na ato. Di na ta mo angkon nga ako, dili na mo sig ako na, ila-ila na pod. Kana bang ang gipasabot ana kanang magsige tagtan-aw sa ato ang kaugalingon. Mahimo tang self-centered nga tao. Dili na ta makahimo sa buluhaton sa Dios tungod kay ang Dios niyan ni dinhi wala magpasilbi kundi siya mismo niyan ni aron mo serve nato. Mao na mawa gyud ang atong pagka self-centered unsa man atong gitan-aw nga personal interests, no? Gipanag-iya kana sa Dios karon kana nga silyo sa sobre nagpanalipod usab sa dokumento gikan sa pag-abli o sa pagtamper nini sa panahon sa pagbiyahe. Kay labi nang layo og biyahe, pag-abot dito buak naman di kumdawat na balik na ngadto. Okay. So ang pulong deposit sa Griego sagad gigamit alang sa usa ka paunang bayad sa usa ka panaliton o kabtangan. Mao na ang ingon deposit. Kita ron mo palitan na amang deposit ng sagaha. Unsay atong buhaton na agi na deposit, no? Magkuyog-kuyog si deposit. Sa 2 Corinto 5:5 nagingon siya nga nag-andam kanato alang nining butanga mao ang Dios nga naghatag kanato sa espiritu ingon nga pasalig. Siya ang pasalig nato. Siya ang nagarantiya kanato nga moabot kita sa ato ang destinasyon didto unya sa gingharian sa Dios. Ang Dios nagingon kanato, ana ako niini nga saad. Saad kini sa langit alang kanimo ug dili ko ikaw pakyason. Dili ko ikaw pakyason. Aron mahibalo ka sa maong saad, ihatag ko ikaw karon, hatagan ko ikaw karon, hatagan ko ikaw og deposito. Mo ni gingon sa Dios, hatagan ko ikaw og deposito nga garantiya sa akong saad. Unsa may gihatag sa Dios? Ang balaang espiritu. Iyang gihatag isip garantiya sa iyang saad nga iya gayong tumanon. Kung unsa man gihatag sa Dios diri kanato. Iyang gihatag ang iyahang kaugalingon. Nagpakita kini unsa siya kamatinud-anon sa iyahang saad. Sa dihang gisulat ang Biblia, ang deposito giseryoso kaayo. Buot pasabot nga ang atong kaluwasan dili gayud mawala. Iyang gigarantiya ang iyang kaugalingon ug dili gayud kini mawagtang kung ang usa ka tawo tinud-anay nga mudawat ni Kristo aduna siya'y kinabuhi nga dayon. Mao na makadawat siya sa silyo. So ang tao nga giingon nato nga na born again, dili na siya ma-born again and again. No? Ana may mangkaigsunan nato sad nga kanang matag altar call bitaw, mo isa man sad sila mga kamot okay ra na wa man ay problema. Pero basig wala lang gyud ta kasabot, no? Basig wala nato masabti. Usahay mo ingon ta, "Oh Brad, isa man ka Brad, magniisa man kalasande." Mo ingon mo lang sa naniguro lang ko Brad. Naniguro lang ko. Anyway, wala na. I don't have anything against that. No? Daghan tao nga maniguro, walay dautan nga ang paghimo ni ana apan wala gayud na nimo o nato masabti ang garantiya sa Dios. Unsay gingon sa ikaduhang Timoteo, aron nato masabtan kun unsa ang garantiya. Ikaduhang Timoteo 2:13 nagingon ang Biblia, kung kita dili matinumanon, siya magpabilin nga matinumanon kay siya dili man makalimod sa iyahang kaugalingon. Kung sa ato pa o gidawat na nato si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, o ikaw nahimo ng born again,
Bisan pagdili ka matinud-anon sa imong pagdawat, ang Dios nagpabilin nga matinud-anon ug nagtimaan sa imong pagdawat. So dili na again and again. Pwede together again. Pero dili again and again, no? So mao na siya ang pag-atong pagtan-aw nato dinha. Gibutang sa Dios ang iyang kaugalingon ingon nga saad sa imong kinabuhing dayon uban kaniya. Mismo ang kinabuhi sa Dios gibutang o gihatag kaniya diri kanato aron lang gyud paghatag og katin-awan sa iyang saad nga gihatag kanato ug katumanan sa saad. No? Ang imong kaluwasan nga gigarantiyahan sa Dios dili pasabot nga magpakinabuhi ka sa imong gusto. Mao na sa atong tan-awon mga igsuon kay usay marong kontekst ta. Gitagaan ta og kagawasan sa Dios nga dili kini magpasabot nga gigarantiyahan naman ko, born again ako, luwas na ko. So pwede na ko muhimo sa kung gustong buhaton. No. Dili na. Dili na pwede magkinabuhi ka sa imong gusto kay luwas ka na. Di na mao may tabo. Ang tinuod nga matawo sa Dios makabaton kita og dakong pagbati ug pagpasalamat ug kalipay. Doon na kay pagbati, dakong pagbati sa pagpasalamat ug kalipay. Kung ato kanang masabtan, ag paglihok sa balang espiritu, mas minus ang atong pagkinabuhi sa ato ang kaugalingon kung ato masabtan. Kung unsa gayud ang role sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Diha sa Biblia adunay kapin 150 ka sa bagong tugon ang mga pakisayran o atong kasayuran may tungod sa Kristohanon nga diha kang Kristo. Diha kang Kristo. Matod pa sa taga-Roma 6:23 nagingon kay ang bayad sa sala kamatayon. Pansay sunod. Apan ang gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So nakadawat na mo sa gasa, doon na mo'y kinabuhi nga dayon. Dili na mawagtang. Dili na ato na sa tang isa ta anak balik kay aron makakuha ta na ninyo tagsa-tagsa. No? Kinahanglan lang yun. Ato na yun siyang atimanon. So ang Espiritu sa Diyos mo'y nagbutang ka nato diha kang Kristo. Kita, gibutang kita sa balang Espiritu diha kang Kristo. So unsa man ang gipasabot sa mahimong diha kang Kristo? Kini nagpasabot nga sa diha nga ang Dios nagtan-aw kanimo, nakita kaniya dili sa imong pagkaikaw, kundi nakita niya ang kahayag sa imong pagtuo ngadto ni Hesus. Mao na iyang nakita, dili ikaw imong kaugalingon. No? Mao na nga kun atong tan-awon mga igsoon, sama nining papel. Sama ni usa ka piraso nga papel, tan-aw nato limpyo kaayo. Usay magunahon na ta mao na akong kinabuhi, brad. Putli. Pero sultian ko kamo mga igsuon. Dili na to malikayan nga ang atong kinabuhi adunay gubot, adunay lukot. Usahay kini dunay mga gisi, nagunob. Tungod kay kita nagpabilin pa sa ato ang sinful nature. So dili na to kalikayan mga igsuon nga walay ingon ini kalimpyo, kahapsay ang atong kinabuhi. Tungod kay atong kinabuhi sama niini. Kitang tanan adunay kumot nga dapit sa atong kinabuhi. Adunay mga gisi, adunay mga gumos. Nya ug atong tan-aw hapit na gyud magguhay-guhay ang atong kinabuhi. Kung atong tan-awon kung kinsa ta atong makita nga sama kita nining mga papel ug makapasubo nga palandungon. Ug ingon niini atong kinabuhi. Kining Biblia mga igsuon atong isipon nga siya si Kristo. Kaya ang balang Espiritu nagbutang ka nato diha ni Kristo. Kini ang atong kinabuhi. Gibutang sa Dios diha ni Kristo. Sa iyang pagbutang nining papel dinha kining Biblia isip si Kristo, gibutang kita sa Dios dinha ni Kristo. Unsa may inyong nakita? Nakita pa ba ninyo ang atong kinabuhi nga guba? Nakita pa ba ninyo ang papel nga gikumot-kumot? Nakita na ba ninyo unsang klase ang kinabuhi nato? Wala na. Ang inyong nakita mao si Kristo. Inigtanaw sa Dios nga Amahan ayang nakita sa atong kinabuhi si Kristo. Ingon niya na ang picture sa ato ang kinabuhi mga igsuon.
Kung tanaw nato kung kinsa ta ato gyud makita nga sama kita ni anang papel nga nagkumot og makapasubo kayo nga palandungon. So ingon niya na ang pagbutang nato nga ana ni Kristo, kini nagpasabot nga kining papel mao kini ang atong kinabuhi nga gitaguan sa Dios aron kita mahimo nga balaan. So kini gipasabot nga ang nagunob nimo nga kinabuhi sama nining papel gibutang sa Dios diha kang Kristo. Gibutang diha kang Kristo busa sa dihang ang Dios Ama nagtan-aw kanimo, ang iyang nakita ang himaya sa iyang anak, dili ikaw, dili ako, no? Ug tungod kay gibutang kaniya sa iyang anak, ug wala na niya makita ang gubot ug gumos na to kinabuhi ug gisi nining kinabuhi tungod kay ikaw anaa na diha kang Kristo. Matug pa sa Efeso 1:13 nag-ingon, pinaagi kaniya kamo usab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita mahitungod sa inyong kaluwasan ug sa inyong pagtuo diha kaniya gipatikan pinaagi sa gisaad nga Espiritu Santo. So ang pagpuyo, pagsilyo ug pagbautismo buhat sa Espiritu Santo, dili buhat sa tao. Walay tao nga makahimo niini. Nahitabo kining tanan diha nasa punto sa pagtuo ug natukod ang kasiguruan sa mga magtutuo. Di ka na sa pagtuo, mao kini ang giingon nga pasalig sa Dios diri kanato aron kita maadto unya ngadto sa kamayaan uban kaniya. Sumao na atong makita mga igsuon ang pagbautismo sa balang espiritu o nga atong kinabuhi gibutang sa Dios diha ni Kristo, pinaagi sa balang espiritu. So ang ikaduha nga ministeryo sa Espiritu Santo sa kinabuhi sa magtutuo, ingon din nga sa unang bahin nagisgot kita kung unsa gihimo sa balang espiritu sa matag magtutuo, no? Nini nga bahin kita magisgot mahitungod sa gibuhat ug buhaton ug gibuhat sa balang espiritu sa magtutuo. Sa magtutuo na gayud mismo. Ato makita dinhi. Nga naunay makasulti usab ang buwan, maingon sila unsa man gid ang importante. Maingon ta nga ang importante kung unsa ang naa sa sulod. Kung ana nimo makita kung unsa sa kana ka importante. Sama sa auto. Moingon ka kanang auto, di ba? So kanang auto ang atong buhaton na punon gid nato sa gasolina. Para gasolina man na para atong magamit. Pero gato na siya punon og tubig, makasave gud da, pila ra man ang tubig. Uskalit o pultang sa tubig sa auto, pila ra barato ra kayo, no? 2 ka galon container siguro ang mineral water. Pero dili na nimo magamit sa imong katuyuan. Tungod kay dili man mao ang gisulod mo nagiingon nina nga ang unsa ang naa sa sulod mao ang mahinungdanon. Sama sa swimming pool. Naghimo tag swimming pool kay haron butangan natog tubig, haron makalangoy-langoy ta. Dili nato nabubuan og balas or sand. Di ka kalangoy-langoy anang balas. It will defeat the purpose. Mao na ang atong kinabuhi. Gihulagway kita sa Biblia nga kita mga sudlanan, vessel. Gituyo kita aron mapuno sa usa ka butang. Dili kayo nato puno ng atong kinabuhi sa atong mga kabisi sa trabaho. Labi na gyud sa mga kalingawan o kaha sa atong pamilya na bisita, nakalimot na ta sa atong obligasyon o atong commitment sa Ginoo. Kalihukan sa simbahan, apil. Nabisi na ta, nagsige na tag-apil ris kalihukan sa simbahan, nakalimot na ta paghatag o gigayon sa Dios. Wala na tay quiet time, mag-istorya ta sa Ginoo, no? Mapuno ka sa schedule apan imong kinabuhi hawang. Daghan kang gihimo activity sa church sa panang imong kinabuhi kulang. Imong ma-feel tungod kay nakalimot na ka nga importante gayod kung unsa ang imong gipasulod sa imong kasing-kasing. Una gayod ang Dios. Matod pa ni Bill Graham, ningon din ang tanang magtutuo, gibautismuhan sa balaang espiritu. Wala kini magpasabot nga bisan pa ni ana nga sila napuno o gikontrolar sa espiritu. Mao ni gingon nini, ang tanan magtutuo, gibautismuhan sa balaang espiritu. Wala kini nagpasabot nga bisan pa ni ana nga sila napuno o gikontrolar sa espiritu. So wala ta gitagaan tag kagawasan. Napuno ta sa balang espiritu apan gihatagan ta og kagawasan sa paghimo. Mao bitaw na usahay nga ini kasala nato musige na tagto ikaw manggod. Nganong imo dili naman imo ang kunon.
Og ikaw day nakasala, imo day pahid sa uban mo na og atong tan-awon dinhi. Kung ikaw napuno sa balang espiritu, kanang imong pagpakasala imuha na ng pagpili. It's your choice. Ato lang nga pagpili. Kadaghanan sa kalibog sa buhat sa balang espiritu nahitabo tungod sa kapakyasan sa paghimo og kalainan tali sa gibuhat sa balang espiritu alang sa magtotoo ug unsa ang iyang gibuhat sa magtotoo. Lahi man guna ang gibuhat sa balang espiritu sa magtotoo gidala ta dito ni Kristo. Unya sa diyang diha nata ni Kristo, ang gibuhat sa balang espiritu, giunsa ang gibuhat sa espiritu alang sa mga magtotoo. Kining alang sa magtotoo, ang gibuhat niya sa magtotoo, ang alang sa magtotoo, gibutang ta niya dito ni Kristo, ug ang kining gibuhat niya mismo sa magtotoo, kita gihatagan ta niya og choice, kay anaan na nato ang balang espiritu. Sa unang bahin, naghisgot kita may tungod kung unsa ang gibuhat sa balang espiritu alang sa magtotoo, diha sa punto sa kaluwasan. Siya nagpuyo kanato, siya nagbautismo kanato, ug siya nagsilyo kanato. Ug dili ni buhat sa tao. Dili ni bisag asa pa ni dili ni atong buhat. Mao kinang gihimo sa balang espiritu kana aron maestablisar ang ato ang relasyon diha ni Kristo. Makita nimo ang hinungdan nining tanan nga ma-establish ang ato ang relasyon diha ni Kristo, mao ang balaang espiritu. Kay mao ni nagsilyo, mao ni nagpatik, mao ni nagbautismo kanato mga igsoon. Sa laing bahin, ang balaang espiritu may gibuhat usab sa kinabuhi sa magtotoo. Gitawag kini og pagpuno sa balaang espiritu. Na naman nato. Pero magpuno kini. Kini mao ang adlaw nato nga kasinatian sa atong pagtugyan sa kontrol sa balaang espiritu. So dili ta mapuno sa balaang espiritu, although nato ang balaang espiritu. Apan dili ta mapuno nini kun dili nato itugyan ang atong kinabuhi sa adlaw-adlaw natong mga gibuhat. Sa adlaw-adlaw nato mga gimbuhaton sa atong kinabuhi. Naghimo tag ato. No? Importante kaayo nga atong ipakontrol ang atong kinabuhi sa balaang espiritu. Tungod kay ang kinabuhi nga Kristohanon mga igsoon alang sa inyong kasayuran o sa akong kasayuran. Dili lang lisod. Imposible. Imposible gayod. Mao kini ang rason nganong gihatag sa Dios ang balaang espiritu. Kinahanglan nga kita mapuno sa balaang espiritu sa matag adlaw tungod kay kini atong kinabuhi dili nato masensayon. Dili lang ni lisod kundi imposible ni kun walay Dios sa ato ang kinabuhi. Kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, wala gayoy pulos ang tanan, walay kahimuan ang tanan. Tungod kay siya lamang ang ato ang paglaom ug naghatag sa ato ang kaluwasan. So adunay lain atong tan-awon unsaon pagpuno sa balaang espiritu. Nagingon dinhi. Unsa ang pagpuno sa Espiritu Santo? So atong makita dinhi atong basahon ang taga Efeso 5:18-21. Nagingon dinhi atong basahon mga igsoon. Efeso 5:18-21. Ug ayaw kamo paghubog sa bino. Kay kana mo ay pagpatuyang hinuon magpuno kamo sa espiritu. Hinuon magpuno kamo sa espiritu. Mao ni ang giingon dinhi sa Efeso 5, no? Ayaw mo paghubog sa bino, kundi ang espiritu, no? Atong dawaton dili ang espiritu sa bino. Kung atong makita sabta ang kaning Griego nga pinulungan usa kini katukma nga pinulungan. Kuan gini sila kanang Greek, sa Greek gyud sakto gina ilahang mga istorya. Nini yung mga bersikulo ang grammar sa Griegong pulong. Atong tanaw ang pulong. Naghatag kanato og katin-awan sa kahulugan ini. Adunay upat ka kamaturan atong tan-awon mga igsoon para ato lang nga pagdugang sa atong nahibaluan. Ang verb nga gigamit sa napuno, kay mao man atong gisigutan nga pagpuno ka sa balang espiritu, ang verb nga gigamit sa napuno mao na atong makita nga plural na siya, plural sa ato panaghan. Nagpasabot nga ang tanang Kristohanon kinahanglan nga mapuno. So plural na siya, dili lang usa. So kitang tanan kinahanglan mapuno sa balang espiritu. Usab sa laing bahin ang word nga gigamit alang usab sa napuno, usa ni siya ka present tense. Karon, no? Nagpasabot kini nga usa ka balik-balik nga aksyon. Unsa may example ani? Kaning pagpuno sa balang espiritu kana bang sama nga kita naginhawa ba? Naginhawa. Ginawa ta haron ta mabuhi. Mao na ang pagpuno sa balang espiritu. Dili man ta mahimo nga mo ginhawa ta kausa nya wa na. Sigurado gyud wa na gyud. Ini ginawa mo. Tibok adlaw na to gamiton ako ginawa di.
ang atong paginhawa, sige ta ginhawa aron kita makahimo og hangin atong baga aron ta mabuhi. Ingon ni ana ang paggamit sa napuno sa balang espiritu. Kini usa ka butang nga imong buhaton balik-balik, kini sama sa paginhawa. Kitang tanan kinahanglan og hangin aron makaginhawa apan ang bugtong paagi aron masulod kini sa atong baga mao ang pagpadayon sa paglihok sa atong paginhawa. So ingon ni ana, atong sige practice atong giginhawa aron magpadayon, no? Usa kani ka pananglitan. Ang magtutuo sa libro sa mga buhat nakasinati sa pagpuno sa balang espiritu. Kanunay sa ilang kinabuhi, nakasinati gini sila. Dili lang usa ka higayon apan sa daghang higayon sila nakasinati nga gipuno sila sa balaang espiritu. Ato lang mabasa sa buhat 2:4. Unsay giingon nini? Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misugod sa pagsulti sa lain nga pinulungan. Sumala sa gipalitok kanila sa espiritu, no? So mao ni ang unang panghitabo. Ato sa basahon ang buhat 4:8 nag-ingon dinhi, unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo, ningon kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Grabe ang boldness ni Pedro ni atong higayuna, wa siya ko kahadlok tungod kay naa niya ang balaang espiritu. Dinhi atong makita nga si Pedro gihatagan na usab og gahom sa balang espiritu pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios nga walay ko kahadlok. Ingon ni ana. So atong tanaw nini sa buhat 4:31. Ningon dinhi, og sa nakaampo na sila, nauyog ang dapit, diin sila nagtigom og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og nagsulti sa pulong sa Dios nga may kaisog. Dako kayo og kausaban. Sumao ni present tense man to ang verb nga gigamit nato sa napuno, ang usa plural. So ang ikatulo dinhi passive na sa ni siya daw sa waay og nila pa. Nagpasabot kini ang pagpuno sa usa ka butang nga gibuhat kanimo. Ningon dinhi ang passive nga verb sa Griego nga lengguwahe kasagaran nagpaila sa usa ka butang nga gibuhat kanimo kaysa usa ka butang nga imong gihimo sa imong kaugalingon. Meaning dili gikan nimo. Ang pagpuno sa balang espiritu iyang buhat, dili atong buhat. Bisag unsaon nato pagbuhat nga atong mahimo nga kita mapuno sa balang espiritu, dili na mahimo tungod kay kini buhat sa balaang espiritu, no? Ang buhat sa Dios dili kanimo mao'y hinungdan nga ang Espiritu Santo mupuno sa imong kinabuhi. Busa unsaon nato paghanaay kung unsa ang akong bahin, unsa inyong bahin, ug unsa ang bahin sa Dios sa pagpuno sa espiritu. Atong tanawon dinhi naay usa ka example ani unsaon nato pagpuno. Naay usa ka espongha panalitan. Naay usa ka espongha. Kanang espongha nagrepresent na nato, no? Unya naabay usa ka planggana dinha nga dako kayo nga planggana. Naay tubig. Uy, di man. Di ade. So, naay tubig, example, no? Unya ato ning ibutang ang nagrepresenta sa Holy Spirit, ang water. So ato ibutang ni ang tubig ngadto sa ilaw, ang kaning espongha ngadto sa ilawom. Aron makasuyop sa balaang espiritu. Pero kasagaran ang gibuhat sa tao, ang espongha gituslob niya sa tubig, pero iyang gikumot. Kini siya musuyop ni og tubig, pero kung imong ibutang sa ituslob nimo sa tubig, nya imong kumuton, wa gyud tubig musud ana. Inighawas nimo ana, wa gyud tubig na siya musud, kay wa man say tubig. No? Wahay tubig musud. Ingon ni ana nga atong kinabuhi kun dili nato isalig sa balang espiritu ug dili nato ibuhian ang atong kinabuhi ngadto sa balang espiritu, dili kita mapuno mga igsoon sama nining espongha. So ingon lamang ni ana ang atong example nga mahimo, no? So sama nini nga pagsinati nga mapuno ka sa balang espiritu, buhi ug ihatag sa Dios, buhii ug ihatag sa Dios ang pagkontrol. Dili kita mo kontrol sa atong kinabuhi. Kung ikaw ang mo kontrol sa imong kinabuhi, dili mabuhat sa Dios ang gusto niyang nga buhaton sa tibuok nimong kinabuhi. Wala gid siya, dili siya mamugos nimo nga naon ta siya maayong buhaton apan di man ka gusto nga magpakontrol. Ang Dios dili gid mo hatag kanimo sa buot niyang buhaton sa imong kinabuhi alang sa imong kayuhan para sa kaluwasan. Kung ikaw mo kontrol sa imong kinabuhi, dili mabuhat sa Dios.
ang pagkapuno sa balang espiritu mao usa ka paagi sa kinabuhi sa mga magtotoo. Kinahanglan isip mga magtotoo, kinahanglan atong punon ang atong kinabuhi. Kitang tanan gikinahanglan nga maghimo nini magpuno ta dili gikan kanato kun dili gikan sa balaang espiritu. Ang Dios nagsugo kanato nga mapuno sa balang espiritu. Kini nagpasabot nga adlaw-adlaw atong pangitaon ang pagpuno sa balaang espiritu pinaagi sa atong pagduol o pagampo sa Dios, no? Mato pa ni John MacArthur nagingon dinhi ang pagkapuno sa balaang espiritu mao ang pagpuyo diha sa iyang kahibalo sa personal gayon nga presensya ni Ginoong Hesukristo. Ingon nga kita nagbarog tupad kaniya ug ang pagtugot sa iyang una nga modominar sa atong kinabuhi. Ang kamguhan ni Kristo modala ngadto sa pagkasama ni Kristo. Sumusalig kita niya, isurrender na to ang atong kinabuhi aron kita isip mga Kristohanon mahimo kamong susama ni Kristo. Dunay upat ka kamatuoran ni mga igsuon atong makita ang pagpuno sa balaang espiritu. Ang unang kamatuoran ana gingon dinhi kita kinahanglan gyud mapuno. Kita kinahanglan nga mapuno. Ug ato nakita ni ato na ning gibasa nga una kita mapuno nya kini usa ka pagbalik-balik nga aksyon, no? Ug usa ka butang nga gibuhat alang kanimo. Ug mao ni ang pagsugo sa Dios sa pagpangita sa pagpuno sa balaang espiritu. Pinaagi sa pagsurrender sa ato ang kaugalingon. So naay lain pang importante nga butang unsaon nato paghibalo nga mapuno kita sa balaang espiritu. Gihan-ay ta ni pagpangutana, gingon dinhi, gipangutana namo kana tungod kay daghang kalibog bahin, naglibog ta bahin ini nga antimailhan nga nagpakita nga ang balang espiritu napuno ug nagpuno sa usa ka tawo. Unsaon man, matud pa ni Pedro dinhi atong tan-awon sa bersikulo 4 kapitulo 4 bersikulo 10 sa 1 Pedro. Ingon dinhi, sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa. Gamitan ninyo kini alang sa usa ug usa ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. So nagkalain-lain, dili pareha. No? Doon na ilustrasyon ini si Chuck Swindoll, no? Kuya kay mo butang ag-ar. Chuck Swindoll. Kuno na alang, doon na kay higala. Suod kay nimong higala. Ikaw nagpadala ka og mga regalo kada birthday niya. Nindot mahalon nga regalo imong gipadala niya. Sulod sa napo katuig. Sa pag-uli nimo tangkod gyud nga napo katuig ni bisita ka dito sa imong higala ni adto ka niya. Ngumusta ka? Oh, kumusta naman ana? Nya ang imong mata nagsigliraw diha sa ilang balay, nangita jud ka bisag usa na lang nga iyang imong regalo nga gi-display wa gyud. So mao na nga ikaw kay higala man makasuri-suri man ka niadto ka dito dapit sa kusina, wala kay nakita nga regalo nga bisag usa nga imong gihatag nga wala gyud gipakita dito. Gitan-aw nimo sa sala, wala. Nya giadto nimo sa kwarto, wala. Og sa katapusan mitan-aw ka dito sa budiga. Pag adto nimo sa budiga, imong giablihan, tan-aw nimo tuatan nimo regalo, wa ablihi. Ikaw kuno. Bisag kinsa naman. Dili ba sakit, dili ba malain gyud ta? Sa napo ka tuig daghang kay, napo ka tuig kada birthday, napo sad ka regalo. So napo ka regalo tos budiga iyang gibutang dito, wala ni ablihi. Pagkita siyang amigo nga naghatag, kaingon siya nga, amigo pa kani. So ingon ana, no? So mao ka na ang kahimtang sa daghang mga Kristohanon karon. Dili gamiton ang ilang mga gasa. Apan kung gamiton ang lain-lain nga gasa sa mga Kristohanon diha sa church, nindot kayo ang atong iglesia mga igsuon kay kita tanan dili pareha og gasa. Lahi-lahi ang atong gasa. Kung ato kining tapokon atong gamiton ug atong pagpangalagad sa Dios diha sa atong iglesia, mulambo kayo ang atong iglesia. Usa ka labing dako nga timailhan sa pagpuno sa espiritu mao ang kaandam sa pagserbisyo sa uban. To serve one another. Usa na. Bisan unsa nga gasa gihatag sa Dios kanimo pagtudlo man o pagdasig, pagalagad, usa ka timaan sa pagpuno sa espiritu samtang imong gigamit kini sa pagserbisyo sa uban. So, unsa pa imong gasa nga naa kanimo. Kung ikaw puno sa balaang espiritu, aduna kay gasa. Timan ilang. Sumunay kaduha, adunay bunga ang espiritu. Mabasa nato sa Galatia 5:22-23. Nagingon dinhi. Apan nabunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagmakaluluyon, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, walay balaod nga batok na ining mga butanga.
Samtang makita nimo ang imong kaugalingon nga nagtubo sa imong abilidad sa paghigugma, nagtubo sa pagdugang sa kaugalingon nimong gasa, nagtubo sa kaayo ang imong gipahayag. Kining mga pagpakita sa mga resulta sa buhat sa espiritu sa imong kinabuhi, mao kini ang prutas. Dili kini mga prutas nga tagsa-tagsa, kundi prutas. Dili kini mugawas lang sa usa ka higayon. Nagtubo kini. Process ni siya. Kung makita nimo ang kaugalingon nga nagtubo sa kini nga kinaiya, kini ang timaan sa presensya sa espiritu sa imong kinabuhi. Kung makita nimo ang imong kinabuhi nga nagtubo. Samtang kita makatataw sa paglakaw uban sa Dios, kita magpabilin diha kaniya ug ang balaang espiritu mamunga kanato kung magpabilin ka diha ni Kristo. Magbago sa atong nga kinabuhi, maghimo kanato nga mas sama kaniya. Ang pagkapuno sa balang espiritu dili usa ka butang nga labaw o gamay. Kini usa ka butang nga nagdepende kanato mosugot ta moingon tag oo o dili. Kay moingon tag dili, di sad siya. Moingon tag oo, magpanglihok ang balang espiritu sa ato ang kinabuhi. So atong agi pagtapos atong tan-awon dinhi, nimduman nato ang Dios andam ug andam nga mopuno kanato diha dayon. Mas andam pa siya sa ato ang gusto pa nato nga mapuno ta sa balaang espiritu. Kung naa may mga rason nga ikaw wala magkinabuhi sa gahom sa balaang espiritu, dili kini tungod kay ang Dios nagdumili. Hinumdumi, dili ang Dios nagdumili. Dili kinahanglan nga mangayo kita sa Dios sa pagbuhat sa unsay naa na ni kaniya nga saad. Dili ka moingon nga mangayo ko na Lord, ang gisaad sa Dios kanato anaa. Pangingon niya nana imong balang espiritu, nana na ang balang Espiritu Santo. Dili na mahimo ka Lord, mangayo ko imong balang espiritu. Kristohanon magata. Ang mga Kristohanon na nagipatika na, aduna na ang balang espiritu. So unsa may ihatag sa Dios nga naa man nimo? Mao na ato timan-an. No, hunaw na ang pagsulay sa pagpuno sa usa ka garapon nga puno, dili na gyud nimo na mabutangan og lain, no? Dili nimo mapuno ang puno na. Kung ang imong kasing-kasing, ang imong kaugalingon, puno na sa mga butang nga wala sa Dios, nga dili alang sa Dios, ang Dios dili na gyud makapuno kanimo. Imagine na lang, naay usa ka dako kay nga banga, no? Nya gusto ka nga imong sudlan. Pero ang problema kay gitakuban, no? So dili na ka makasulod niya na. Dili ka na makahimo pagpuno niya ng banga, mao ni atong kinabuhi. Kung puno na ang atong kinabuhi, dili na gyud mapuno, dili na gyud makasulod ang balang espiritu. Ang ubang Kristohanon puno sa ilang kaugalingon, wala sila'y lawak alang sa balang espiritu. Ang uban nga mga Kristohanon adunay gisirhan lang sa ilang kasing-kasing na ay part lang ilang gisiraduhan ay appeal diha Lord. Off limit sa kada. No? Na ay gisiradan nga bahin silang kasing-kasing. Tungod kay kini dili sila komportable nga manghilabot o magpakabana ang balaang espiritu. Dili sila gusto nga mosulod ang Dios sa pipila ka lugar sa ato ang kinabuhi. No? Mahimo niya ang oras, ihatag na ko sa Dios ang akong panahon diri sa iglesia, diri sa simbahan. Panayaw lag-apil sa kong negosyo, Lord, ako ray bahala diri. No? Okay ra na simbahan, Lord. Ihatag nimong oras. Pwede ka mapakabana o mukuha na akong oras sa simbahan, pero ayaw glabti akong negosyo. No? Nya, moingon pa gyud ta nga, Lord, tagain ko og kanang lifetime partner, pero ako'y pili. No? Bisura na ay. Lord, tagay ko ning butanga, pero mao ni akong gusto, kung dawaton. Ikaw na nagpili mismo. Wala ka magbuhat kung unsay gustong buhaton sa Dios. Moingon ka nga, Lord, ayaw pagbuot, Lord, kung unsay akong buhaton ning tawhana, kung unsay akong gustong iyang itubag nako, kung unsay akong gusto iyang pagtratar diri kanako, kitay magbuot. No? Nya, sama nang mingon tag respeto. Umingon ka respeto, di man guna nimo mapangayo. You cannot ask respect. You have to earn. You have to earn. So dili na ingon ana usa ka butang nga pangayoon ana nimo dayon ang respeto. Sama usab ni ana. No? Gingon dinhi nga usa sama paagi nini sa pagtratar kanato sa mga tao. Uno naa usab nga ang pagtratar nga gusto sa tao
susama usab sa pagtratar nimo sa imuhang kaugalingon. Kinahanglan ablihon nimo imong kasing-kasing nga moingon ka Ginoo, wala nay sulod ang akong kasing-kasing, pun-a kini sa imong espiritu. Kinahanglan kanunay kang andam, kanunay kang moingon, Ginoo, bukas ang abli ang pultahan sa akong kasing-kasing, himua nga imong espiritu maoy mo puno ni ini. Timan inyo mga igsoon sa panahon nga ingon ana imong gisulti sa Dios sa pagampo, ang Dios magpadala sa iyang espiritu aron makahimo kita nga makinabuhi sa Kristohanon nga kinabuhi. Kasagaran kita moingon nga kinahanglan og usa ka revival ang usa ka nasod. Tinuod na kisabay wa makinahanglan ang revival. Pero atong hinumduman nga kinahanglan magampo sa dah. Kinahanglan uhot nga pagampo aron makasinati kita sa usa ka revival. Ug moingon ka Ginoo, usba ang kalibutan. Munay pagampo mga igsoon nga dili man na dautan apan ang pagampo unta gyud kung gusto kag revival. Lord, usba ang kalibutan. Ari sugod kanako. Ang mga tao diha mga igsoon dili tanan mga Kristohanon, wala makinahanglan og revival. Ang gamiton sa Dios nga makahimo og revival, kamo nga mga katawhan sa Dios, nga kamo ang una nga buhaton sa Dios nga instrumento aron makahimo kamo og revival sa kalibutan. Aron makahimo kamo og mga butang nga sarang gayon mga makahimuot sa Dios, diin ang mga katawhan sa Dios, bisan pa ang wa makaila kaniya tungod sa inyong kinabuhi, nakabaton og revival lang sa kalugar. Ingon ni ana, una kaninyo ug kanako. Ang atong nasod mahimong mas maayo kung mas maayo ang simbahan. Iglesia, kita. Ang atong mga simbahan, mahimong mas maayo kung kita, mas maayong mga tao. Kita mas mahimong maayong mga tao kung kita napuno sa balaan Espiritu. Ingon lamang ni anak, mga igsoon. So atong balikan, kung imo isalig ay mo kinabuhi nga ito ni Ginoong Hesus. Matod pa sa 1 John 1:9, kung ikaw mo kumpisal, ug muduol kaniya mga ikagpasayloan si mong sala, andam siya mo pasaylo ug andam siya mo hinlo sa tanan ninyong kasalanan. Ug ang atong kinabuhi nga guba, nga gisi, nga gumuos kung ikaw anaa ni Kristo. Himuon kamong putli. Ibalik kamo diha kaniya ug mawagtang ang guba ninyo nga kinabuhi. Himuon kamong timgas sama sa yelo. Busa mga igsuon kinahanglan magpapuno kita sa balaang espiritu. Magampo ta. Langit nga amahan, salamat Ginoo sa imong mensahe nga maghihatag kanamo nining kapunon Lord. Salamat Ginoo sa pagtulunan mahitungod sa imong balaang espiritu nga mo'y mopuno kanamo aron makahimo kami Ginoo Lord God sa mga butang nga imong gidesire sa among kinabuhi. Tuguti amahan nga mo isalig kanimo Ginoo Lord God ang among kinabuhi. Ug salamat nining mensahe nga nagpahinumdom kanamo. Nga ikaw lamang ang among gikinahanglan Ginoo. Ug wala imong balang espiritu dili kami mahimutang diha ni Kristo. Ug wala usab si Kristo wala kami mahimo sa among kinabuhi. Usa man salamat Ginoo Dios sa imong gugma nga pinagi sa imong grasya among natagamtaman ang imong kamaayo sa among kinabuhi. Pinagi sa imong balang espiritu Lord. Salamat Ginoo Dios nining kapunon ikaw lang ang mulian sa tanan ug himaya pagdaig pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manuluwas. Amen. Amen.